Mactan Cebu International Airport Officer in Charge Attorney Glenn Napoli gipaubos sa preventive suspension subay sa kapakyas nini paghatag og kopya sa NBI sa mga contracts sa GMR Megawide ug sa mga tenants niini. Ano ang report? Human madawat ang kopya sa iyang preventive suspension kagahapon pinaagi sa email, wala na mo report pa si Attorney Glenn Napoli, OIC sa Mactan Cebu International Airport. Gipaubos siya og dili mula pa sa unom ka buwan nga preventive suspension human mapakyas paghatag og kopya sa mga kontrata sa mga tenants sa airport. Subay kini sa kasong grave misconduct, gross neglect of duty ug conduct prejudicial to the interest of service sa NBI batok kang Napoli. Kabahin kini sa investigasyon sa NBI batok kang Attorney Steve Dikdikan o ubang mga opisyal tungod sa giingon nilang kalapasan sa Section 2A sa Commonwealth Act No. 108 o ang Anti-Dummy Law. Mamakag day ko, ma'am. Kasi may ilang gusto, maghimo-himo day ko. Diba, mag-fabricate ko contract nga, uwa man ni ana. Now, ang ilang gusto, unsa man, mga ikong copy, di ba na, lain diyo, uy, GMR, investigate man mo sa NBI ron, no? O, manatagay ko copy sa contract si akong ihatag sa NBI kay para ilang gamiton against ninyo. Wa kalikayin ni Napoli nga mupabuhagay sa iyang kadismaya dili lang sa NBI o sa Ombudsman apan lakip na sa DOTR. I did not ask you, I will never ask you to stop the ombudsman suspension. I would understand, but sympathy ba lang na, uy, may problema ka pala, wala kaming magawa nito but we are behind you. Ganun lang. You never can do that. Anong ginawa ko sa inyo? Wala. Trabaho ako maski naghaya kung umama dito. Sa pagkakaroon, si Julius Neri Jr. na ang milingkod isip General Manager sa Mactan Cebu International Airport. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.